Few days ago, nay usa ka Katoliko nga niduol nako og out of curiosity nangutana siya nga, Father, nganuman nga ang simbahang Katoliko wala man nagpractice og black voting o kini siyang gitawag nato nga hiniusa nga pagboto. Samtang adunay uban nga relihiyon o mga sekta nga klaro nga nag-endorso og kandidato og nag-expect pod nga musunod ang tanan gayud nga mga membro. Lahi ang pamaagi sa Katoliko. Karong adlaw ato kining hisgutan. First, the church upholds the primacy of conscience. Ang simbahang Katoliko nagtudlo sa kabililhon sa konsensya. Sumala sa Gaudium et Spes sa Second Vatican Council, ang matag tawo gitahod nga adunay kagawasan ug responsibilidad sa moral nga pagpili base sa iyang giisip nga hustong konsensya. Ang simbahan nagtudlo sa mga prinsipyo sama sa pagkabalaan sa kinabuhi, sanctity of life, hustisya, justice, o kalambuan para sa tanan, common good. Apan, in the end, gitugutan kada usa o tagsa-tagsa nga mulihok sumala sa ilang informed conscience. Black voting, by contrast, may suppress this individual moral responsibility and reduce voters to passive followers instead of thoughtful citizens. Sa Binisaya pa, ang black voting makapakunhod, kundili man makapawala sa personal nga responsibilidad ug makahimo sa mga botante nga yanong tigsunod lamang kaysa maalamong mga botante. Second, the Catholic Church avoids party politics because it is not a political organization. It is a spiritual family with members from all walks of life and political leanings. Sa Binisaya pa, ang simbahan naglikay sa pagsandig sa usa ka partido politikal tungod kay ang simbahan dili usa ka politikal nga organisasyon, kundili usa ka espirituhanong banay nga adunay miyembro gikan sa lain-laing baruganan ug opinyon sa politika. Ang katuyuan sa simbahan mo ang pagtudlo sa mga prinsipyo nga gibase sa social teachings of the church ug pagtudlo nga gibase sa pagpili og politiko. Ang mga obispo ug pari dili angay mo endorso og kandidato aron mapreserbar ang kalinaw ug kahiusa sa komunidad. Kung mag-practice ang atong simbahan og black voting, mahimo na siyang instrumento sa politika ug sumala sa hataas na nga kasaysayan sa simbahan, kini makadaot sa iyang espirituhanon nga misyon. Third, and personally as an SVD missionary who advocates internationality, this is my favorite reason. The church recognizes the diversity of political contexts. Sa Binisaya pa, ang simbahan nakasabot sa nagkalain-laing mga konteksto sa politika. Ang usa ka lugar mahimong lahi ang giatubang nga isyu kaysa sa laing lugar. So ang black voting mahimong magpugos o walay pagbati sa lokal nga kahintang. Ang simbahan mas nipili nga magpabilin nga prophetic and independent, no? Adunay kagawasan sa pagsulti sa kamatuuran bisan kinsa pa ang naa sa gahom. Apan kini wala magpasabot nga hilom ang simbahang Katoliko. Aktibo kini pinaagi sa pag-edukar sa mga botante, pagtudlo sa husto ug pag-awhag sa limpyo ug matinud-anong piniliay. Apan wala kini nagmando nga ang tanang Katoliko magboto sa usa ka kandidato lamang. Kay ang tinuod nga pagtuo mutubo kung kini gawasnon nga buhaton. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.